Gugma, mura ra na siya utot na bisag unsaon ni pugong, mugawas chud. What's up guys? This is Jomi Hospital. That's Jomie. And yes, tanan tao man jud mangutot no. Time sa. Unsa? Tanan tao mangutot? No. Kani mangutot? Kaila ka nako? Ha? No. Kani nga gwapa mangutot? Never. Ganda. Ay, basta oy, whatever. Ato nagsugdan no. Mo ni siya ang mga klase sa utot. Number 1. Ang silent and innocent. Mani na utot, nahilom na, di pa dyan baho. Tansa. O diba, wala kay na-disturbo. Pero gibaw lang jud ka nga nakautot ka, kay naihangin ni gawa sa imong kutipo. Ma-feel man na, nimo ka nandira tapit sa kigol. Number 2. Ang silent but violent. Mani na utot nga hilom, pero baho. Sa iyang kabaho, malukob niya ang tibuok room. Wala lang nakadumdum na ko one time na nakay mi og bus. And then ako sa kinalasan sa bus. Moto na nakautot. And then ang tao nga una na ako kay nakasimot siya sa utot. And then, sa may buhugot. And then niabot sa ako niya, niabot sa pinakakalas. Funny lang kay nakautot, murag nasa tunga-tunga sa bus. Kay nalukob jud niya ang tibuok bus sa kabaho sa iyang utot. Yatay! Pero bitaw mo jud ni nga mga utot nga mga pangutan na jud kag. Hoy! Bilan ng mga kaadlaw ay libang-libang. Gayot, asang ustisya, wag gabae. Kalibang podno. Ay kung lapza. Number 3. Ang loud but proud. Mo niyang utot nga pabuhagay kusog kayo. Mao niyang utot nga nakalugar. Walang ikaulaw. Yes! Bayot, kaulaw pud oy! Kung okay ra sa inyo nga mangutot ka, ayaw dalha bisag asa! Ay kuglabda! Number 4! Ang utot nga wa ang kuna! Mao ni nga utot nga gikauwaw! Ang iyang dimsong ani kay sa Frozen! Conceal, don't feel, don't let them know! But now they know! O diba, napay! Ikaw namutot? Ha? Dili man! Di ka uwaw! Muna ni siyang ikaw, imong uyab, niya ikaulaw kaniyawa ka ang kuna! Hala, uyab mo? Ha? Dili man! Can you hold me in that? Asang mustisya! Number 5! Ang utot nga wadam ha! Kani, muling utot nga wa kagadahom nga mugawas! Unexpected nga utot! Didn't see that one coming! Lagi no! Mawag dyan! Ay! Sorry ha! Bitaw, kung sa may nagbuhat sa term nga expect the unexpected, sure ko nakauto to sa pinakalit! Number 6! Ang utot nga naipit! Mao ni siya ang utot nga gusto na dyan kay siya mo gawas pero gipugnan sa imong kutipot! Actually, mo naman Japonig ikaw nga sa panahon nga gusto na siya mubuhi, ag mo siyang pugngan. Can you hold me in that? Huga! Number 7, ay kani! Ang utot nga false alarm! Muni siya nga utot ang basa-basa. Abi ni Mugtain na jud siya sa iyang kabasa-basa unya pagtan-aw nimo. Utot ra di ay. Unya sim ka kulba imong gunitan or tan-aw na imong brief or imong panty tapos pagtan-aw nimo. Ay, may gani wala. Salamat Lord! Number 8. Ang utot with color. Kani funny kay ni siya kay gi-share ni siya sa ako sa among tour guide before. Na daw tulo ka color sa utot. Number 1 ang blue. Mo ni siya ang normal nga utot. Blue. Number 2, ang pink na utot. Muni siya ang pinahimutang na utot, pinahipi. Bayot, tinanaw na siya, oh. Pink! And ang ikatulo, ang black na utot. Ay, kade, mao na dyan siya ang real deal. As in, you know what I mean? Black! Oh, pili na, sa manatoy mo? Black! Number 9, ang utot with continuation. Di na. Actually, naa. Muni ang utot nga putol-putol pero taas. Bitaw mga pangutan na kang ganong inani kadaghan ang hangin sa kuntiyan. Siguro tungkol dis panuhot. Funny kaya ang word na panuhot. Bayot, mura kang ga-deflate o balon. Laway bayot. And last
and certainly not the least, number 10. Ang utot with friends! Kani, morning utot ang naiunod. Ang utot nga naisagol. Wala mo siguro yung pinakahadlok jud kayo na utot. Kana bitong nag-utot nakakamulok na dagan-dagan padulong na sa CR. Unya dayon. Black! And that's it for this video. Diyos ko, gipaningot kay kung kinatawaan ni nga video na. And as always guys, if you like this video, be sure to give it a massive thumbs up. Subscribe sa ako YouTube channel kung wala pa. Tag your friends o i-classify unsa ang klase sa ilang utot. O sige daw, share mo sa inyong pinakaulaw nga utot experience. Go na! Muna siya. Once again, thank you for watching. This is Johnny Hospital saying, no utot, just love. Oops!